Mapugnan ang plano sa Ginoo nga pauswagon ta. Mapugnan ang plano sa Ginoo nga i-bless ta. Mapugnan ang nindot nga plano ni Lord sa ato ang kaugmaon igsoon sa atong ugma tungod sa dishonesty. There are so many Christians today dasig kay sa simbahan but still dishonest sa ilang kinabuhi. Daghang Kristohanon karon nga dili matinud-anon sa Ginoo, dishonest. Di ba mo angay ang Ginoo na igsoon? Remember the story of Ananias and Sapphira? Di ba? Dishonest sila sa Ginoo. Ila kunuhay gibaligya ang ilang kabtangan kay nigsundog-sundog sila tong uban nga sa ilang panahon sa unang gud igsoon sa tayo sa New Testament. Dihay mga kaigsuonan, mga magtotoo nga tungod sa kalipay gidasig pud sila ba nga ang ilang mga kabtangan ilang ibaligya unya ilang ihatag ang halin sa apostoles. Now nagsunod-sundog-sundog pud si Ananias ug si Sapphira, no? Ilang gibaligya ilang kabtangan igsuon pero ang halin wala nila gitug-an ang tinuod. Ilang gikuhaan. Lisod kayo igsuon ilaron nimo ang Ginoo. Dishonesty igsuon kung di ta kabantayan mao ni makaguba sa tuang hayag nga ugma nga giandam sa Ginoo. Ug ang dishonesty igsuon mao ni bisag unsaon natog paningkamot, bisag unsaon natog kayod kung nagkinabuhi ta nga dili matinud-anon, bakakon, maro-maro, namintaha, dishonest ta sa tong isig ka tawo, maunay makapugong sa imong pag-asinso. Dishonesty, kuha na siya, gitawag na siya, mao'y makablock igsoon. It serves as a barrier nga di ka panalanginan sa Ginoo. Tanawa. Panultiyon 12:22, di kasilagan sa Ginoo ang mga bakakon. Bakakon, dishonest. Di kasilagan, it means wala niya gikaymutan or dili malipay ang Ginoo sa mga taong bakakon, sa mga taong dishonest, sa mga tao nga di mo sultis Tinoo, di malipay ang Ginoo igsoon. Amen. Unya mao ni makababag nga panalanginan ta sa Ginoo. Mao ni nakaingon nga di ta mo uswag, di ta mo asinso, di ta mo lambo igsoon. Mao ni makaingon nga ngatong kinabuhi mahimong miserable, labi na kung Kristohanon ta but still dishonest ta. Di ta matinud-anon, di ta faithful, bisag kabalo na ta sa kamatuoran, pero gituyuan gihapon nato nga mamakak, gituyuan gihapon nato nga mamintaha, gituyuan gihapon nato nga magminaro. Di malipay ang Ginoo og bakakon, di malipay ang Ginoo og dishonest mga igsoon. Mao na hinungdan nga bisag unsaon natog kayod kalabaw, paningkamot diri, paningkamot didto, kayod diri, kayod didto. Usahay sa panahon sa pagsimba, di mo simba kay mangita mo kayod, pero ang resulta nagkalisod-lisod og samot. Ang resulta grabing lisura, miserable ang kinabuhi, ang utang nagukod-gukod, card bisag unsa na diha araw-araw, grabe naggukod ang kalisod, grabe igsoon. Ngano man kay in the first place dishonest sila, dili matinud-anon, bakakon, namintaha, di mo sulti sa tinuod igsoon, di malipay ang Ginoo anak. Walay anak sa Ginoo nga bakakon. Kung atong pasultion ang balaang kasulatan igsoon, way laing amahan sa tanang bakak, matud pa sa Juan. Kinsa man? Si Satanas. Satan is the father of all lies. So ang tanang bakakon anak sa yawa. Sakit ba? Yes, sakit ang kamatuoran. Pero kung atong dawaton o magpaubos ta, mao ni makahatag natog kagawasan, dalhon ta sa pag-asinso. Amen. Di mo angay ang Ginoo ang dishonest igsoon. Di mo angay ang Ginoo bakakon. Walay anak sa Ginoo nga butbuton. Walay anak sa Ginoo nga mamintaha. Walay anak sa Ginoo nga ninggamit og tikas, limbo nga timbangan. Walay anak sa Ginoo igsoon nga dili mosulti og tinuod, kundili ang mga anak sa Ginoo matinud-ano na mosulti nagtinuod. Amen. Walay anak sa Ginoo igsoon nga dili mo bayad sa ilang utang, matinud-anon ta igsoon, natay word of honor. Kay kanim gong dishonesty mao ni makababag sa panalangin. Kaning dishonesty makablock ni, makababag, it serves as barrier para i-bless ta ni Lord. Sige tag-ampo og panalangin. Sige tag-ampo nga Lord tagbua mong panginahanglan. Lord mao ni sige ka gangyo sa Ginoo, pero ikaw nga nagangyo, dishonest ka. Walay mahitabo sa imong prayer. Dishonesty blocks igsoon the answers of our prayer. Mababagan igsoon. Sayang imong pag-ampo ato prakutob.
Kay dishonest man ta.